tinaguan, guwapang lamian, guwapang di hitugnan, guwapang tinugdan, guwapang gipanalipdan, o guwapang walay tinutuban, o mao kini ang mga butang nga maulagway sa lungsod sa Tudela. Ang lungsod sa Tudela mao ikaduhang bahin sa atong summer special sa Isla sa Camotes. Kini ang lungsod na makabibihag sa inyong kasing-kasing tungod sa iyang tinaguang kagwapa o kanindot. Dali na mag-uban kita sa atong Tudela, ang Tudela Guapa! Welcome to Bukilat Cave. Una na tong bisitahan ang nabantog na kaayong Bukilat Cave nga gitawag og inahan sa tanang mga langub sa lungsod sa Tudela. Ani ang atong higala nga si Rosel Cuesta aron niyang isaysay unsa kining languba. Ang Bukilat Cave, mao ni siya ang lugar diin taguanan sa mga tao sa Tudilanyan sa una sa panahon sa gubat sa Amerikano ug sa mga Hapon. Adunay ni siya gitawag og 7 windows, the natural windows that gives nakahatag siya og lights sa kinatibuk-an sa sulod. Unya, ang tubig pa gyud ani niya flowing, so clean, very cold, and brackish water, no tab-ang og parat. So bisan pa og mohuna siya, na siya mabiling gyud siya nga tubig. One of the hidden gems you can find in Tudela is the Busay Falls, where it is perfect shot for summer because of its bugnaw na water. You can bath and swim in the falls or just relax and experience the beautiful haven and take Instagrammable photos. Tudela has a lot more. Kay MPA, Marine Protected Area or Marine Sanctuary in Barangay Villahermosa, one of the 13 finalists most outstanding MPA in the whole country. So, usa po na sa amo ang gi-develop. Labaw sa mga maanindot o talagsaong talan-awon sa lungsod sa Tudela, atong sab na sination o tilawan ang lamiang delicacy sa lungsod. Sa Busay Falls, usa ka grupo sa kababayan sa Barangay General, mitudlo ka na ko unsaon pagluto og banana chips nga maoy ilang specialty. Makalingaw tinuray kaysa yun ra, apil ang pagpangita o ingredients nini, labaw sa tanan, lami kaayo ang banana chips nga akong gitilawan. Sunod namon gibisitahan, mao ang himuanan sa ilang na ug lamian kaayo nga kasaba cookies. Aron saksihan kung unsa kini pagbuhat uban sa ako mga gwapang amiga. O sa walay duha-duha, may palityug ko sa ilang produkto tungod sa kalami niini. O mao kini ang Tudela Guapa, greening for wholesome area through participatory approach. O mao kini ang nagpamatuod na Guapa Jod ang Tudela. Kini si Sam Monte Carlo alan sa Mag-uban Kita. Ako si Mayor Erwinio sa lungsod sa Tudela sa Camotes Island. Nag-auhag kaninyo tanaw sa programa Mag-uban Kita sa CCTN Channel 47 alas 7 hangtod sa alas 7 media sa buntag uban ni Sam Monte Carlo.